Maayong pagbalik usab sa among podcast series nga giuluhan ang pagkaon ug ang presyon. Kini ang episode 2 ni ining serye nga giuluhang baskog sa pangidaron, ang gahom sa prutas, utan ug tubig. Ako si Nurse Maricel, usa ka rehistradong nurse. Mayong adlaw usab, ako si Sir Arvin J. Solis, usa ka rehistradong nutritionist ug dietitian. Before ta magsugod, naalantay mga ipahinumdom sa inyo. Kini nga podcast alang lamang sa edukasyon ug dili kapuli sa tambag, diagnosis o pagtambal sa doktor. Ang impormasyon dinhi para lang sa kaalaman ug dili ini siya medical advice. Ayaw basta-basta og usba ang inyong lifestyle nga mahimong makaapekto sa inyong panglawas. Kung kamo mobati og dili maayo, magpakonsulta dayon sa doktor. Sa atong episode karon, hisgutan nato ang prutas, utan ug tubig. Unsa ilang papel sa lawas ug unsa ang pagpili sa mas himsog nga pagkaon ug pag-inom. Karon, sugdan nato sa prutas. Pinalanggang lulo ug lula. Ang prutas makatabang sa lawas tungod sa fiber, vitamins ug minerals nga makapanalipod sa atong kasing-kasing ug makapahimsog sa panglawas. Pero kasagaran nato makadungog nga delikado kuno ang prutas kay tamis. Tinuod ba ni siya? Dili gyud na tinuod, dili na ng tamis daotan. Ang natural nga asukal sa prutas lahi ra kaayo kumpara sa mga processed nga tamis sa mga sa candy ug sa mga soft drinks. Pero importante gihapon ang moderation. Para sa mga tigulang, usa or duha ka serving sa prutas kada adlaw igo na para maka-benepisyo. Mao di ay nga usahay dali ra ta kapuyon human sa pagkaon ug mga tamis. Sakto kaayo, mao na gitawag og sugar crush o kalit nga kawala sa kusog. Pero kung prutas, mas hinay ug mas stable ang energy nga atong makuha. Tungod din sa fiber nga makatabang sa digestion ug dili dali mawala ang kusog. So, pasabot sir, dili di ay kinahanglan likayan ang prutas. Unsa man gyud ang mga benepisyo ug atong makuha ani. Importante kaayo ang prutas sa panglawas. Una, naa kini ang fiber na makatabang sa maayong paghilis o pagkontrol sa sugar sa tugo. Ikaduha, naapod kini potassium na makatabang sa pagbalanse sa asin sa lawas. Maunang maubos ang manas o blood pressure. Unsa man pasabot ana nga pagbalanse sa asin. Kung sakto imong pagkaon og prutas, mas dali ma-flush out ang sobra nga asin sa lawas. Mao nga dili dali mosaka ang blood pressure ug malikayan ang pamaga o pamanas. Unsa man ang pangdugay nga epekto sa pagkaon og prutas? Ang prutas naapod antioxidants, mga sustansya nga nagpalipod sa atong mga ugat aron dili kini mugahi. Importante kaayo ni labi na sa tigulang aron malikayan ang komplikasyon sa kasing-kasing. Unsa man mahitabo kung kulang ta og prutas? Kung kulang ta ani mahimong mugahi atong mga ugat, usahay makasinati og kalipong ang tigulang og delikado kaayo ni kay pwede sila mahulog samtang naglihok sa adlaw-adlaw. So, kung likayan nato ang prutas, dili di ay na maayo? Oo, dili gyud maayo kay mawad-an ta og fiber nga makatabang unta sa pagkontrol sa blood sugar ug mahimong mas lisod bantayan ang blood pressure ug sugar levels. Karon nga nakabalo na ta, importante di ay ang prutas. Unsa may practical nga mahimo nato adlaw-adlaw? Simple ra kaayo, daghan ta og mapilian nga prutas nga barato ug accessible. Pananglitan ang saging maayo kaayo kaunon kada bundag. Ang kapayas makatabang sa digestion ug sayon kaunon. Kung ganahan mo og presko, pwede ang guyabano na agyapay fiber. Kung in season, ang mangga, barato ug lami kaayo. Naapod bayabas nga taas og vitamin C para sa resistensya. Kung gusto mo og hydration, maayo ang pakwan o ganahan mo og refreshing ug maayo sa tiyan. Pwede ang pinya, pwede pod ang santol, kaimito o lansones nga mahimong panagsa nga snacks. Kining mga prutas nga akong gimension, pinalanggang lolo ug lola, gibase ni sa recommendation sa National Nutrition Council nga nanghatag og giya sa huskong pagkaon para sa mga Pilipino. Sa ato pa, mga pinalanggang lolo ug lola, ang prutas dili angay kahadlukan, kundili apil gyud sa pang-adlaw-adlaw nga pagkaon. Bisan simple o barato nga prutas,
dako na og tabang sa pagkontrol sa blood pressure ug pagpabiling kusog sa lawas. Karon, sir, maghisgot na pud ta bahin sa usa ka importante kaayo nga parte sa atong pagkaon, ang utan o gulay. Kabalo naman ta nga healthy gyud ni. Pero sir, naabay mga sayop nga paagi sa pagluto nga atong nabuhat kay sa atong kultura, mura nagyud dag mindset nga mas luto, mas lami, mas safe. Labi na sa mga tigulang. Ganahan gyud og humok kaayo nga utan. Oo, daghan gyud kaayo. Ug usahay bisan healthy ang pagkaon, kung sayop ang pagluto mawala gyapon ang kauyahan niini. Usahay tungod sa sobrang nga pagluto dito pod mawala ang sustansya. Hala, unsa man na nga mga sayop sir? Usa sa pinakasagad nga sayop mao ang pagluto sa utan hantod humok kaayo o sobra na kaluto. Para masabtan ninyo nay og tay, ang vitamin sa gulay sensitibo kayo sa kainit. Kung dugay kaayo maluto, murag maluto pod ang vitamins ug mawala pod ang kauyuhan sa lawas. Ay, maogyud na ang style sa uban. Labi na sa tigulang para dali matunlan. Mura di ay kung masubrahan og init, ang usa ka butang ma-damage. Sakto, pero naagid ni problema. Kung sobraan og luto ang utan, mawala ang vitamins. Labi na sa vitamin C, B-complex ug antioxidants. So, pasabot sir, dili di ay tinuod nga mas humok, mas healthy. Dili ko na tinuod. Actually, kung sobra kaayo ka humok, possible nga gamay na lang ang sustansya nga nahabilin. Murag sayang kaayo no, nagkaunta pero kulang di ay og tabang sa lawas. Sakto kaayo, mauna nang importante dili palabi ang pagluto, bantayan ang oras ug i-preserve ang natural nutrients. So, unsa man ang pinakasimple nga paagi nga masabtan sa atong lolo ug lula? Simple gud kaayo, kung makita nimo ang gulay kay murag sobra nakahumok, possible overcook na. Mas maayo kung may pagkagahi ug buhi pa ang color. So green gihapon ug dili brownish, mas maayo. Oo, sakto gyud ka. Sir, unsa man pud about sa mga dahonan nga gulay? Sama-sama malunggay, alugbati o kangkong. Importante kaayo ni nga punto, ang mga dahonan nga gulay dili dapat dugay lutoon. Pananglitan kung magluto pag tinola, ibutang ang dahon sa las kung munggos, ibutang ang malunggay human maluto ang sabaw, or pwede gani after patio ng kalayo, dili na tanan sabay ibutang na ay sakto nga timing. Ngano man sir? Kaya ang init nga sabaw igo na para maluto sila og kung dugay sila maluto, mawala ang nutrients, dili na sila makahatag og full benefit. So, mas maayo di ay nga patyon ang kalayo ug dili didto ibutang ang dahon? Sakto kaayo, magyud na ang pinaka-safe nga paagi para ma-preserve ang vitamins. Mao di ay usahay na ako'y makita nga malunggay nga fresh gihapon tan-awon. Mao di ay na ang saktong pagluto. Oo, ug kana mas makatabang sa pagpalig-on sa lawas ug pamanipod sa kasing-kasing. Sir, ato ta sa sabaw. Ngano man nga importante kaayo ang sabaw, sir? Ang sabaw sa utan puno kayo og nutrients tungod sa pagluto. Ang nutrients sa gulay mo transfer ngadto sa sabaw, mao nang dili nila pambalasa kun dili puno gyud og sustansya. Unsa man ang naa sa sabaw, sir? Vitamins, minerals ug mga natural juices gikan sa gulay labi na kung giluto siya dito sa sabaw mapunta ang nutrients. So, kung dili nato higupon ang sabaw, murag gilabay pod nato ang dakong party sa nutrition. so dapat higupon gyud ang sabaw ug apilon sa pagkaon. Sakto kaayo. Sir, unsa may epekto kung sakto ang pagkaon ug utan ug sakto ang pagluto? Kung sakto ang pagluto, mas hapsay ang dagan sa dugo ug mas muubos ang blood pressure ug makatabang pod sa pagpalikay sa sakit sa kasing-kasing. Unsa man kung overcook ug dili sakto ang paagi? Ang possible effects kay mahimong gahi ang ugat, musaka ang blood pressure ug dali mawad-an og kusog ang kasing-kasing. So, dili day enough nga mukaon ta og gulay, importante pod unsaon nato siya pagluto. Sakto kaayo. Healthy food mahimong dili healthy kung sayop ang preparation. Sir, unsa may pinakasimple nga tubag para sa atong mga tigulang? Mao ni ang pinakasayon sundon, ayaw i-overcook ang utan, ibutang ang dahon las, higupon ang sabaw, piliya ang fresh nga gulay. So, ato hinumduman, dili lang ang atong gikaon kung dili unsaon nato siya pagluto. Simple ra kaayo pero dako kaayo og epekto. Oo, gamay nga kausaban, dako og tabang sa panglawas.
Kung mangita mo og barato og dali naa ang malunggay, kangkong ug alugbati nga dali ra lutuon og masustansya pagyud. Kung gusto mo og lain-lain og dili mo pulan, pwede ang kalabasa, talong ug ampalaya nga makatabang sa panglawas og blood sugar. Ug kung sayon lutuon ang sasabol, naa repolyo, sitaw, pechay ug mga carrots nga maayo pod sa mata ug lawas. Ang mga utan nga akong gi-mention, i-base po din siya sa National Nutrition Council nga nagrekomenda sa balanse nga pagkaon para sa mga Pilipino. Busa, pinalanggang lulo ug lula, ang utan, importante sa adlaw-adlaw nga pagkaon. O pinaagi sa sakto nga pagluto, mas mapadako nato ang benepisyo niini sa lawas. Karon ato napunta sa usa ka butang nga kasagaran nato makalimtan, ang tubig. Ang tubig makatabang sa pagpadagan sa dugo o pagtrabaho sa kasing-kasing. Kabantay ba mo mga pinalanggang lulo ug lula, usahay, dili na ta dali uhawon? Oo, ug mao na ang delikado labi na sa mga tigulang kay ang part sa utok ngay mo signal og uhaw. Dili na kayo sensitibo, mao na bisan kulang na og tubig nga lawas, dili gyapon sila makabati og uhaw. So, pasabot ani, bisag dili ta uhawon, dehydrated na daay ta? Exactly, mao na delikado. Kay dili na to na manotice dayon no? Sakto ka sir, na delikado na kaayo kay dili dayon mabantayan. Para nimo unsa man may tabo kung kulang ta og tubig sa lawas? Ang dugo mahimong lapot o mas baga. Unsa may epekto ana? Kung lapot ang dugo, dili siya modagan sa mga ugat. Ug ang mga kasing-kasing kinahanglan mo effort ug ayo para ma-push ang dugo. Murag gipakapoy nato ang kasing-kasing. Kada pitik sa kasing-kasing murag doble ang trabaho. Mauna mosaka pod ang blood pressure. Grabe no? Gikan na sa kulang og tubig pero aside sa blood pressure na bay lain epekto? Daghan pa kanang lapot nga dugo lisod pod i-filter sa kidney. Unya kung maglisod ang kidney, Magpabilin siya og mas daghan asin sa lawas. Kung daghan ang asin, mosaka pod ang blood pressure, murag cycle. so mahimong kulang tubig, lapot ang dugo, kapoy ang kasing-kasing, maglisod ang kidney, musaka ang asin, musaka gihapon ang blood pressure. Sakto kaayo. Mao na importante gyud ang hydration. So, unsa may mahimong buhaton nato? Maghimo gyud ta og habit, dili ta manggulat nga uhawon pag uminom. Pila man ang kasagaran ang recommendation? Para sa kadaghanan sa mga tigulang, apil na tong naay hypertension, mga 6 to 8 kabaso sa tubig kada adlaw or around 1.5 or 2 liters, depende gihapon sa advice sa doktor. Unsaon man para dili malimtan? Pwede nimo i-apil sa routine, inom pagmata, inom kada tambal, inom before meals, unya inom kamay before matulog. Murag kaya ra gyud nato no, basta himuon lang og habit. Pero unsaon man tong dili ganahan og plain water? Ay daghan ra paagi. Pwede ka magbutang og natural nga flavor, parehas og kalamansi or pipino. Mura siyag infused water? Oo, pwede mo initon kung ganahan kag relaxing or bugnaw kung gusto kag refreshing. Importante likay ang powder drinks kay taas og sugar. Nice. Mas malingaw na siguro og inom ang uban ana. Og hinumdumi, pinalanggang lolo og lola, dili lang tubig ang makatabang sa hydration. Apil pod ang mga prutas na taas og tubig sama sa pakwan og pinya. Pinalanggang lolo og lula, hinumdumi nga ang prutas ug utan makatabang sa pagpanalipod sa inyong kasing-kasing ug ang tubig importante aron dili mabugatan ang inyong dugo ug lawas. Kung gusto ninyong pagkaon ug inom, mas mapugngan ang pagsaka sa blood pressure ug mapadayon ang himsog nga panglawas. Gamitan ninyo ang mga simple nga tambag nga gi-share matag adlaw. Daghang salamat sa pagpapaminaw, kita-kit sa sunod. Magpabiling himsog, magpabiling aktibo, kaya ang sakto nga pagkaon o pag-inom mao ang susi sa dugay o lig-on nga kinabuhi.